everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan, kadaugan, Kinib! Mamatay ka! Tuslakon di ka sa kong espada! Baik kong basa niyang naw! Ay! Kisabligon ko na magbas! Ang kong mga mata! Napuling ko! Karong, ako rasan! Hop! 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 Nagligid-ligid siya ang bitamling. Nagunit paghihapon siya sa iyang espada. Ugara! May barog na siya. Karon, miyay kahoy. Herbert! Sukol na ka, ha? Ya! Kahit siyang espada. Ang usa ka ng pagkakahoy nga kong giguritan, to na lang kadangaw. Naputol-putol nga naigo siyang espada. Ang sunod na kong putlon! Mao ang iyong liog! Hiya! Yaman siya. Hop! Mitambli ko sa si Herbert. Huwag na, nagbanog yapon. Nagunit yapon sa bubong kahoy. Magkamao si Herbert. May tumbling sa bangkanahanda. Nanukad na ang nagdag-espada. May hinahinay birig ang nagda sa espada. Ug si Herbert may birig sa pa. Pero wag gibudagan. Klaro kaysa kong CCTV. Nahimuot kay ko. Nagkilak-kilak sa kahitag iyang espada. Mamatay ka! Lapayan ko sa ning kahoy. Yap! Hop! Po! Yes! Yes, naigo mo siya, Herbert. Naigog iyang atang sa gilabay na kong kahoy. Natumbas siya. O nga na, nakuyapan. Herbert? Okay, kuhaon tarayon ang yawi. Oh, Herbert. Di ara niyawi. O di usab ang iyang espada. Di asab. Akong gida ang reply ni ato sa katao. Sige, tara. Nanamang yawi. Mugawas na tanin. Oh, Herbert. Ara, sultihan ka. Galain nga kung bote ng itabuang. Unsa man gini, ha? Nganong doon na may mga taong gusto mo patay na ako din, ha? Ambot, Herbert. Kang Sir Carpio makading maong shooting range. Budway pasabot nga ang maong mga tao iyang sakop. Ambot lang ka. May nanggani kay wa pa ko masultihin nila. Kung nasultihan pa, patay na udak ko. Oh, Herbert. Oh, ngano? Tanawa. May dakong langgam nga nitugdon sa koral. Distansya og 30 meters. Natod. Pusila. Ayaw. Maluoy ta. Pusila, Herbert, mo kaon kog langgam. Oh, tinuod ka? O lagi. Sige na kitigalig mulupad. Pero, di man tingali ka makaigo, anak. Gusto ka? Tirahi lagi. Kay ganahan ki kog langgam. Kana lagi sad og makaigo ka. Bebe, may reply. Kauno ni mo. Kaunon lagi. Makagabara man ang langgam. Kung maigo niya, di ni mo kaunon. Kaunon gani nako. Sige na, good. Okay na, suwayan ko lang. Di ni mo isandag ang replay. Open lang. Huwag may kasaligan. Kini, Wow. Bullseye. naigo? Ferting igo ah. Dali, Herbert, ato kuhaon kay ato kadubuhon. Nakuha naman na. Mamauli na ta. Kitingalig. Tingalig, maulian tong maragsuon. Huwag niya, pamatyon ta. O lagi. Sige, mamauli na ta. Pero ako'y dasa pusil. Ug ikaw ang muda sa espada. Nga naman. Aron sa ingon kung dunay magbinuang, doon na tayo ikapanalipod sa tong kaugalingon. Kumaw ka magunit yan ng replay. Simple. Ngano? Nagtuo kang di ko ka maumugunit, ani? Oh, babae gud ka. Hanas di ka na. Oh, di man. Pero suwayan lang. Oh, uy. May gansiya nga ni Batog sa palwa sa lubi, oh. Sa gawas ting kural. Layo-layo na. Mga 50 metros. Naatuod. Oh, matra. Tiunan man pusilon ni mo. Watch and learn.
Ano? Tagak ang gansiyang? Tsamba lang, Herbert. Naigo mo? Naigo man gani ang langgam nga gansiyang? Unsa na ka, no, kung tao ang pusilo, no? Murag di sa ko katuo na. Hingin ko sa diya ka. Herbert, nainag ka mang. Yun na. Uy, haho ka na. Lamig kay ng adubuhon. Pusilon ko. Oh, Uwa na may bala. hilabtan na ni mo? Lamig kay na Herbert, oy. Mukaon magay ko, ana. Tuaw, nagkalayo na. Ano gun, uy. Lamig kay na. Ganahan unta ko mukaon, ana. Gusto ka? Pargito na ko na. Nining espada nga akong gina. Niya. Ano? Herbert Superior! Mayang pagkatari ang tumay sa espada sa usahaw ng imong gitarget. Di lang yawi. Ano magkagawas na tarin eh. Sige. Kanyod lang. Ang ako gikasangka ka ganina. Mugawas na mi. Ayaw na mo pagawas. Mga ano na ta. Iya matragot. Usay mga on. Oh my God, unsa Yan man daman mo na mo labi ang pagkaon. Kaaway ta. Pero uwa ko kasabutan eh. Dali na ka mo dire. Init try mong giluto. Manok Bisaya. Tinibuok nga among gilatan. O dunay kadiritang kanding. Unsa? Mais nga kanon. Nya doon na pa sinulbang buwan. Ginamos. Nga gibutang limon sito. Kagutom gud ani. Unsa ko ni kon klaro hon ra ko nato ni. Mo, bitaw na- Basig hiluan mi ninyo ha. Kauban na ta. Mga tao mi ni Sir Carpio. Unsa? Amo lagi suko na imong abilidad. Kung may kaisog ka ba? Ano? Oo, sige. Pangawon mo bayo. Higo pa sa sabaw, Herbert. Okay na kay ko. Busog na kay ko. Wa gid mi magtuo nga mga tao mo ni Sir Carpio. Gihimo na namo ang mando ni Sir Carpio. Salamat ha. Ari na mi. Kadiyot lang. Makig-Skype si Sir Carpio. Unsa? Ara. Herbert. Sir, mauli na mi. Sir, unsa man ni sir? Gibinawangan man nimo sir. Imo ra day mga tao ring di adre. Congrats, Herbert. Saludo ko nimo. May kaabti ka. Ug may kaisog ka sam. Ngano man tao ni sir? Gisuta ko lang kung ang ako mga tao dili ba bayot. Unsa sir? May bonus ka na ko, Herbert. Sir, hapit ra bagyo ko mamatay sir. Herbert. Kung di pa gani ka kuhaos bungoton, di ka pa mamatay. Sir Carpio. Ara, klaruhi ka ba? Unsa man? Naibaw ka dining tanan? No. Blind man gani ko. Bida eh. Gidaduwaan man gatong kinabuhi ani. Pero saludo si Sir nimo. O gani may bonus ka pa. Uli na lang ko eh. Kung mamuta na si Kuya Herbert, kung asa si Bay Abdi, ingnon ko lang nag-research. Ugwa ako mo apil. Tuan naman siya. Kauban si Maris. Tana, manganaog na ta. Mao na ni dinhi ang inyo? ORJ. Lingkod, RJ. Salamat. Nakaani ginoon ka din sa akong boarding house. Basta taong interesado. RJ. Kung dili pa ka na ako mahal. Dili ko manhi. RJ. Honest pa. Mahal ti ka. RJ. Basin og nasayop ka lang. Wa ko masayop. Kun pananglit. Higugmaon ti ka. Maris. Dili ka ako nimo pahilakon, RJ.
And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.